Dahil lagi mong na. Nara mo ko guys. Uy, kuha ng service. Daghan kaayo. Nanginhas mo guys, nanginhas. Look, dagan ka guys. Dagan kayo guys, dagang pinaakan guys. Kay kusog kay pamaak ni ay. Hindi, dagan kay kusog kay pamaak. Tara guys, tapos na kayo sa baon ni guys. Ano sa anak mo? Kuan, litos. Litob. Litob deh. Nga litob. Gatan niyo. Mana yung anak? Manguan ka dahil sa kuan. Magkaon ako lambay. Igamaya ka daw lambay. Anak naman no. Naku sulay dito ni kagabi manguan ko. Apa na mga nakaglambay ma? Lambay. Sa kuan ba? Ma? Ba? Bisong. Dawa ko man ni bisong. Tatawa. Mga nasa kami. Tanguga man ni. Dili dito mo. Ano na lagi? Ini suksuk ka. No, saan ni? Nakuha ko na ni ma. Ma? Ma, ni? Guys, daghan na kay kuha ang bata oh. Daghan na kay kuha ang bata. Awa, doy, tawa yang kuha doyo. Wah. Das bata. Tanawon man nato na iya ikuha o kuha yang kuha unsa na. Dito man sila sa kuan. Sa tubig man sila. Hindi lagi taga-bukid ka guys, matabalog. Say matao ra yung dagat guys. Masay bisan og balhibuon, kaunon. Daghan kay kuha ang bata ko. Kami. Na, kinasun no. Brasan kay hugaw. Kita na kung kamot guys ay. Yung kamot yung binira sa kuhan. Guys. Kana gali pa, lantawa pa. Kani ang. Ha? Gahi do. Adi ni makanan. Asa man na? Tagludita ko mo. Tingnan piyo ang kuhan dito. Iyo. Lumango na lang. Si mamaak na mo. Di ko na. Ano dako oh. Si mamaak na mo. Pakan sa jini Grabe di ah. Pero oh, Kita jini. biraha pa. Dala batu. Ngaraw yang paak. Di bira. Putula yang paak. Putlong ko eh. Aray. Mapaakan ka ron na. Bira hati jini. Kuan man to. Ay murag kinason man siguro ni. Bira. Nidagan anak kong kuan eh. Kahit man. Sa lakas yan. Ay kinason dai guys. Kinason siya guys. Ligo pa ta. Ay sakit ako kamot. Sakit kay ko kamot guys oh. Mga samad sa bato. Lah samad pa ni. Samad. Hindi ta sudan guys kay bugas lay na guys sudan. Unsa rin ay lagi kuhating daghan mo kay lagi kuhating. Ambot. Bakit na kuha ay? Video ka dito. So ilang bilis dito.
Ang kamot sa kuwan eh. Tara! Starfish. Ano, may nani din kinasunod. Na mamilit dahil siya sa kuan. Mamilit siya sa maginani guys oh. Dari, mapilit siya. Na. Ni brasan na puti. Sabaw ni tamis ni sabaw ani. Mamaak na. Balik ya pak guys oh. Ika na. Balik na aray. Amo ikyas gid siya guys, ikyas gid siya. Sudah ano na ko diron. Isul sa sudanan. Isul sa to sa sudanan kay isul sa. May lagi ito balhibuon. Balhibuon di man kay pamaak. Di man mamaak. Kita guys ay paak guys. Diri mao, kanang diri nga buon. No, dugo. Hadlak no hinom ko. Gitu gikuan oy, gitusik oy. Buha ka. Ah, tago to ba? Diri ka na kanang diri mao. Di dulay bangag. Ani madan si Roni? Ha? Lami man na ununan ti. Kay humok man na iyang kuan. Sana ti be? Ladako ti. Oo. Paay og paa. Hala. Baka na. Ay duha na mi. Asa ka tuloy. Dikalit magpanugsog mi kuan man gito kasag man to kay. Ay dara day ti oh. Naanak. Ay, laka. Ay ginoo ko. Hala ma, mapaakan ko. Ay ginoo ko. Musuk-suk sa bangag tinati, gipaak na sa ko. Ay, di makuha kay manimaos. Nakapaak na. Daw. Sige nilungan eh. Manimaos ta ba? Kuhay tama. Dili siya makuhiting. Narating na ko guys. Sigtig ka mo ting. Ayo, isa sa ko. Nabagay ka na bali. Yung isa ka. Kuan. Nidagan. Kita sa kamot. Uy. Kalari. Tumakit eh. Ay, wa na. Imuhan sang isa. Agre, ah. Kamot isa. Dara. Agay. Dara tuak ayo. Nakita kayo. Muna Kabali. iyahang kuan tugsok sa kong kamot. Huli ka. Okay. Practicing. Practicing ginagid. Kana mo kuot kas bangag banaari naganga dito. Nangandam na siya. Kay mahibaw-an mo na namin makasag-kasagot. Ito joke mo ba? Ay unya na ikuan. Nga. Ang inhas tayo kay sila dara.
Sig, ipadawal ka ninyo. Okay. Aray, ditago man. Mani makuha. Kana oh. Kana oh. Kani mao, kana mao. Aray, Kani ba kani? Usa day na oh, kana oh. di na Kana. siya. La bildo. Ay mo ko sa bildo. Mga taguan guys, kay wala sudan sa bukid guys. Agi ara. Ini suksok. Parisa ni kumutik saging. Kay wala ani. Lisis ng buhol guys. Padagat sa padagat kay nguhat tag masudan. Ah, Da. sakit po kay kamot guys, ang pinaakan guys. Buhat mo doon. Anda deh mong gua da. Ay. Agoy pong kamot. Aba. Mga balhibuon mag-uban ti. Dina mama kay gamay ang ipon. Ikat sa ti. Ayaw iluwag-luwag ka kay tulog kayo.